everyone! Welcome back sa Long Channel! Lixie Vlog. Lixie Vlog. Ang adlaw guys, prepare ko sa pahumot nga isugo ni Purami. Kaya na ay ng order. Back to work na sila na ni mga pumuta. Amat ko ang sabi. Mag-andam ka og duha ka women. Kay pick up po na ron sa GNT guys kani pick up po ni mo nang dalian kay maasak pa lang dapat sa GNT wa diha. Wa pa diha. Magano natin ni sila duha ka women. Kasi gusto mo ma-order guys. Tag 250 ang isa. Order na mo kay humot ka adyo ni. Eh sabi, to ka women. Suwatan pa rin natin kay magkabaylo-bayloon dyan eh. Pikita na ni nato tarong di magkabaylo-baylo. Okay ra na be kina na may nang isa. Tama kunting be. Ako naman yung madali. Isa ay isa na. Isa ka women gihapon. Isa ka women. Order na mo, tag 50 ang isa. Isa na pagka woman. Okay guys. Kaning last na order guys, lima ka men o isa ka woman. Mara ni sila hindi patubo ni Prominang kay pick up man ni si Auntie Unja. Magulpin. Dalam may gulpin din. Asa magulpin din? Balik na guys. Pumunti ka ato guys. Balik na ako guys. Kaya humot ni Kaadyo. Flora may buhala na permo. Hi guys. Buntag na guys. Mag-video na buko guys. Okay. Kani ko no be. Tagtudloan. Kapanaandya na imong name. Kami. Imong inga na. Ari ka sa small letter. Big letter man nino. Imong inga na. Dari. Kani pareha man sila. Wow, very good. Isa pa. D. Kare og kare. Small og big og small. E. Elephant. Darada. Big og small. Kami pareha sila. Sige. Very good. F. Big og small. Kami? Og kare small. Kami? Nga. G. Got. Kare. G nga big og small nga G. Kapunta ni mahuman na. Yan. Mana? Muna dyan agi guys. Mag-drawing pa ko ma. Mag-color. Mag-color pa ko ma. Coloran ni mo? Gusto ni mo coloran? Asa may mo ang color? One ma, pink ma. Pink manggod na.
Nadaot lagi mas pagpagyo ma. Nadaot bitaw mo palit og tapuhon. Nangadaot man gud jang color pins sa bagyo. Maas, nabilin di ay ma. Unsa be? Nabilin sa pagbagyo ma. Nadaot. Nadaot. Nangabasa man. Sige na, color na. Maan sa maikulay ma. Ug unsa imong color dani? Mapay color dari. Pareha sila kulay ma. Pareha sila. Unjang hapon ni ipas guys kay magkuan pa ko adto. Maghinlo ko sa ang tamnan og sibuyas. Mga ma. Kare. Pink yun mo. Parami sila color. Okay. Okay, back to module. Kaya nangadyo nag-snack. Ag atong pinamodule. Di ko mo. Sige na. Ansay color na nimong gawiran? Ansay mong gusto i-color na ning kuan? Green ma. Sige, kolora na ni. Kaya na nag-waiting na ag snack. Dili ilapas sa kuan ha. Dana ra sa bilog. Okay. Para very good seleksyon. Say color na ng imong gi-color? Imong gigamit nga color, say color? Green. Very good. Agkani ma. Balulit ma. Agkani ma. Orange ma. Kani dilo ma. Kani pink ma. Kani blue ma. Wow, very good. Saman ma. Kari, green, small Wow. letter. Green gipon ma. Green, Anong maingon og kuan ma. Very good si Ixian oy. Para maingin imong ma'am. Say nga si imong ma'am? Lura ma. Ja, ini mag-module, imnan ag, milk, og biscuit kanon. Oyo. Buro lagi ko nag-pista ma. Ma. Very good na, wa na sami-sami sa daplin. Ma. Mm. Ma. Anong ma. Apos ko mo school. Ma. Anir ko mo school ba? Adto sa school, hapit na mag School. face to face. Adto na mo sa imong ma'am. Ano sa sunod color nimo? Kanina pod ka sa C. Pink. Ay, kuan ma. Blue ma. Tag-as lagi ma. Ano sa color ana? Blue ma. Sige na, i-color na ari. Diyan na pod. Blue gipon mo. Kani ma. Para very good seleksian. Yung sami ma. Okay ra na, sige na. Yung sami kanan ma. Okay ra na. May dyan ka pareha. Kani. Kana, sige. Color. Mag-umugay na sa agad eh. Di, bago na po nga module. Nagpass da na, bago na napoy bago. Paras. Kuan ma. Paras. Mag-unap. Inganhip na food ma. Bago na po, dali kay magbutang tagngan. Unsay nga mo? Nagsi ang burato bagnatis. Eh, murag tinawan. Mura ko kag tinuod, biingis mamitiri. Unsa man day ka be? Mama nagsi kuma. Ha? Isi! Kani ma. Sige na. Unsay color na na? Violet ma. Pila edad ni mo be? Forma. La, sige, kumbatik mo, Jol. Purpa lagi ko ma. Kung saan man mo birthday? Ulit ma. Hay, Lunes. Ang gawa na Ang gawa na ay ma. July. Ayun ay ma.
Kailan sa imong birthday? July, ma. Sige na. Inom siya ko, ma. Sige, inom. Di, oh. Sige na, majabhan gali na mo, Junior. Malatos ito si mong ma'am. Diretso nag-inom. Diretso nagbaso, be. Arong di mag-agas-agas. Mara, very good. Back to module. Puspos lagi, ma. Hindi, kay gamay na raman para mahumanan ni mong module. Katong ipas unjang hapon. Lami lagi mo ka nagkuan, ma. Nilo, ma. Kuha po si Inka Kaadyo, ma. Hey, gwapo. Guwapa. Sige na, dyan pagpatik-atik diha. Kaya tiwasin mo dyan ni mong module. Kaya na napay bago. Ingani, ma. Di ilapas-lapas kay arong hinlo tanawon. Arong very good kang ma'am. Hindi ko malatos ni ma'am. Di man mulatos ng ma'am. Basta very good laman. Sige na. Kare, na, lami, malay ka mo color o kuan, bi. Masig sa yellow, rapag kang lami mo color. Ikaw nagtanan na ako. Dili ka na, duha na raman. Ag-ip lagi, bi. Sige, kay duha, upat na raman. Sa ipar sa ipo. Kana magtibo. Hala, ni uwan na. Ayaw ka uwan-uwan. Maunsa diyan ko, ma. Mag-inom sa imong milk. Ligo mag-module. Malaki na. Isa pa ilang color mo gusto? Orange. Orange, kare. Hindi dyan ka pareha, kare. Asa mo dyan ka pareha? Ana. Sige. Kamalisyo na! Tagbuhay! Tagbuha mo lang ano na! Birthday ko na si my love! Happy birthday, my love! Mati na ko, ma. Mating lahat! Kain! Pumunta! Hindi kaya ko pinagano. Ako na, nguli na. Nguli na? Managay ko no? Ako, pag-iantay ko na Nawa na, siguro na kayo naman. Wala ko na eh. Kayo, doon ni Nita kay... Padaro pa ka? Ay, ito. Kita naman yung Happy birthday, Papa Re. Naroon di pa. Papa Re. Happy birthday, Papa Re. Ano ni Pablo? Happy birthday, Papa Re. Happy birthday, Papa Re. Happy birthday, Kuya Rick! Sit down. Magtiwas Miss Module, guys. Wala tiwas gani ha. Kani abot pas mamahaligi kag merkado. Kay birthday sa ijahang, my love. Kaya, Kisang birthday day? Birthday ni Kuya Ray, guys. Uyab ni Ate Ali. ano ma? Nag-uwan dari, guys. Medyo ko makaguna. Sunod na siguro padadlaw. Kay nag-uwan. Ag-milk ha? Im na ag-milk. Biksian. Very good. Mana guys?
Unsa? Mana? L. L. E. X. I. E. Yung apple o N. Double N. Dexian. Burato. Bernades. B. E. R. N. E. S. Lexian Borato Bernades na Hi guys! Welcome to guys! Kakaroon ng apple guys! Mag-inom ng tubig! Mag-iwa-iwa ng ayara guys! Mag-inom mag-join! Magaling guys! Mag-video naman ko guys! Mag-video guys! Iwa ng ayara guys! Ito watching guys! I love you guys! Tsa grabe flying kiss ga. I love you guys!